Paimbestigahan sa Committee on Senior Citizens sa Konseho sa Dakbayan sa Subo ang aligasyon sa usa ka 68 anyos nga lolo nga gidapatan siya sa nagdakop kaniya tiyang nasakpan siya nga nagtukar og harmonika o silendron sa downtown area sa Cebu City. Report ni Alan Domingo. Naabtan sa Balitang Bisdak, nagbisita ni Konsehal John Alcover ang 68 anyos nga si Renio Vidal sa detention facility sa Cardamom Police Station. Nakisayod ang konsehal sa naitabo sa lolo kinsa mialigar nga gidapatan siya sa mga tao sa anti-mendicancy office. Nagtukar lang kuno siya gamit ang harmonika sa downtown sa pamasin nga makatigom og kwartang ipalit og pagkaon sa iyang apo. Gibarugan sa lolo, gawa siya magpakilimos o mangayo og kwarta sa mga tao. Iya ko ilogon trindor. Aman yung wala mo kung hatag trindor, sir. Umanuwa kung hatag trindor na iya kung dapat. Gidapata ka? Kailan ka? Ila ko naong. Kailan ka sa naong? Ato na kasuhan. Matod ni Alcover nga mopahigayon og imbestigasyon ng konseho sa aligasyon sa Tiguang. Kung mapamatud-an nga adunay basihan ang pasangil, pasakaan og kaso ang mga bidapat sa Tiguang. So ako ipa-identify ni o 15 nagdapat, kaya ato sa paila kaso ang nagdapat ani. Samtang nasayran sa konsehal nga ana-ana sa piskalya ang kasong kalapasan sa Anti-Mendicancy Ordinance batok sa lulo. Mipasalig si Alcover nga siya ang mopiyansa sa Tiguang. Nakumpiyansahan ni, pagpiyansahan ta ni para magagawas lo taon ni kay na magkada si apo ka nga giatiman. Salamat na ko, sir. Ha? Na imo ko tabangan, imo ko layan. Salamat ang imo tutang ko tabangan sa sir. Excited na si Tatay Renio nga makagawas aron makita niya pagbalik ang iyang apo. Kini ang sitwasyon ni Tatay Renio Vidal diri sa detention facility sa Cardamom Police Station. Ilabihan kainit sa inyo hang nahimutangan tayo sa. So gani ako nasgawas murag naligo na ko singot pero dunay gamay kahayag na iyahang kaso sanglit dunay nagproseso niini unya ni pasalig usab ang konsehal sa Dakbayan nga iyahang piyansahan. So mas masayo, mas madali ang pagproseso, mas mapadali usab ang iyahang paggawas diri sa detention facility. Giimbestigahan na usab ni Mayor Nestor Archival ang maong insidente. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.